Hello guys, so magdula mig pita-pita. Gisulod. Kauban ang ang duha ka ano. Wala isa. Gisa pa yung sulod ya. Pwede man upat rata. Dula mig pita-pita. Si Prince ug si Kuya Kaloy. Ara ang avatar. Oh, ay ako am ning account. Sulod bas ladri oh. Pare pangalan ako na dira kay ako am ang account. Dara si Prince. Bagong avatar ni Prince. 4 3 2 1. Tara na. Tapos mag-reconnect na po ng isa dira oh. Nga na biya yung naong batik siya naong pakusgi. Wala ko. Wala pa man. Mabalaan ba nimo pag naa siya kay kanang murag naay galagubong nga gapula. Sa mo. Nadiri ya. Prince dali. Dali ya. Sunod sa kuaya. Tara dali ta ninyo agi. Asa? Pag mangita ta ninyo og mga something, pag makakita ko og coins, ikuhaan ninyo. Ano suga diri oh? Makakita. Ano suga diri oh? Pag search mo, pag naman makita coins, ano ninyo, i-claim. Nakita ko tubo. Mana siya? Asa siya? Wait lang. Dagan. Pagukod ta. Tara, asa siya? Wait lang, bro. Na siya dali sa likod. Tura na siya! Ala, yati. Uy! Wala na yan ang dagdagan. Ala, tura siya, oh. Dagan. Lang. Uy, ay, ulot ako! Ala, inay na kayong dagan. Di ka kaloy. Tuloy na yan ang dagdagan. Pindutan lang pang dagan dara sa baba. Wait lang, diretso lang ta sa dalan. Diretso lang ta. Gagi, nilibot. Uy, asa mo? Gagi, dagan yan. Para siya, oh, hello. Alak ka! Uy, Likod. oh, dagan mo na siya sa akong likod. Dagan yan. Ari siya, oh. Uy, naman Nakuha na ko susi. Dagan, hala. Ayaw niyo na yung dagan. Wait lang, maapsan ako. Dagan yan. Ari siya, oh. Dali, asa ito? Wala to, lamatay. Pagitan niya mo dagat. Uy, hala na, maapsan ako. Halayaw. Hala, gapula na. Ayog, sulod raya. Hala, ay, hide lang. Ayaw gawas para di ka makulo. Ay, makita. Dali, Prince, dagan, Prince. Yes, nawala na siya. Dali na, Prince, nawala na siya. Balik, mangita na tagkwarta. Asa mo? Dali, dali. Asa? Kana ako na every. Asa? Ato na, i-pick up. Tara, pick up. Ano, pick kwarta. Tara dong. Tara. Asa si Prince? Ako dali siguro. Tara, dirita. Pero kadali raman to. Tara lang. Asa siya? Asa ka bi? Tara. Nasa likod din mo. Ano, dali sa gating mo. Ayo. Basta kong flashlight. Hindi asa man mo. Tara, Prince, gawas tara. Ay, gago na. Ayaw mo pag-hide. Tara na. Wala na, ay chest diri oh. Tara dong. Ay, dong. Hide, tara, hide, Prince, hide. Hide, tara. Wala na siya. Tara, pangitaon na tong ano, unsa daw? Ano, na country kwarta. Ari na aman drink box oh, nakita na di ba ninyo ni? Asa? Dari oh. Umana na, open the box. Ay, open the box. Open the box. Saan pag open? Mo, di na mo. Ara na, ipakita eh. Unsa ni? Pick up. Award. Place the unsa ni? Ayun sa man ni oh. Ofuda to the hallway. Hallway tara. I-place na to ni siya sa hallway. Oh, diri oh. Tara na, na-place na nako, diri oh. Sa wall na. I-place, dali, i-place. Tago mo balik diri. Kay naa na siya. Ito lang punta. Dito. Tago, dali. Kulbaan. Active daw. Active. Ano? Ano? Napatay siya? Namatay. Guro. Yes, nadaog ta. Hala. Wala pag-ati ka dali. Eh, wala pa. Find the box. Find the box. Find the box. Tara, mag-find the box. Ay, find the box na wala pa. Ano na, ayun. Ano ni? Hala. Ay, find the box. Ano na? Dili. Unsa to? Find the box. Find the paper. Paper with the code. Tara, find the paper with the code daw. Part 2 na pud ni. Unsa na pud gatong kalaban dere? Na ako diri sa hipi kaso na. Pangitaan. Nagtago si Kakaloy. Nagulat lang. Paper with the box daw. Ay, find the paper with the code. Hala! Nasya? Wala Dali kita. mo. Dali mo. Kulbaan, tara. Dali! Pain sali dire. Asa dito, balik. Ah, dagan nagtagdo dito.
Di ba tanay lang tanay? Hala, wait lang. Sino na diri? Ay, masulod tanan. Dagan-dagan yun lang. Ano ba? Tara gawas ta, oy. Basig na iabat diri. Ano dong? Walay mataguan. Dagan eh. Kailangan. Pangita mo, gano'n, kanang please yung mataguan. Find the box daw. Tara, friend. Wala ko dala na. Ito. Find the box. Ari, unay box. Nakita na tong. Hala, yawa na siya. Tara, pag-ukod ta, prince. Asa siya? Ito, marunong yung sirgit. Aduh, hide. Ayaw, isa raman na iya. Tara, pagkakot ta. Wala ka dagan eh. Kanya-kanya ganit. Tanawan, pikas. Diri mo. Ansa ka nang diri ba? Para kung asa siya. Nasa siya. Diri, oh, naog mo diri sa gana, no? Sa mga up. Hala, yawa. Napalo ang suga. Utang na mo. Dali, dali. Kulbaan. Diri, unay tulo, diri. Tara. Dali lang yan punta. Dito siya punta. Ay, wait lang, wala man siya. Wala ta siya. Hala, yawa. Ay, Wala ta siya. wala mo. Ay, the paper with the code. Yung paper with the code daw. Kulbaan na. Madali yung sound sa wish. Daw. Nga kita nyo? Wala pa. Nasa lalo ba? Kwarta akong mga nakitaan. Nag-naalig yan. Wala may tingog. Ano mo? Marag padulong na. Ayawa, na siya, ay. Diba? Wait lang. Tago dito sa... Tama ko. Padulong na. Marag padulong na gid ba? Mao ka, Japan yung naong. Hala, gapula akong screen. Ni paspas yung dagan niya. Pansin ni mo? No? Balik pa ni mo. Di na dyan tapagukod nga ni. Ano, yung footstep. Baboy. Gabo mo mudula ni tag. Kuno mo kumuok. Balik siya. Oh? Wala na, tara, gawas. Dugay na po na siya balik. Dugay na po siya. Pwede na makalakaw. Tapos na sa tubangan ba? Gani, mo surprise siya balik. Hindi, wala bre. Ay, napay tatlo dre. Yawa, usa to. Pwede mo lang makuha dre. Nay ni siya. Ay! Bandara ko suga. Wala. Ano, bandara suga? Sige mo taglibot dura dre. Wala oy. Same ra jud siya places pero ano. Lahi siya ano. Kwarta lang makuha. Ay, saan makuha? Nanay pulos ng kwarta oy. Pag naata dito sa labi, natin mapalitan na. Matay ko. Gika naman guro ta dere. Dre, sarado man. Ay, nasa man mo. Nako Ano dere. yun, nabritso mo. Nauna ka? Ay gika na ta dere kay Saka dong. dere. Nagbalik dai ko. Wala man ka, kami naman duha. Hala, tara balik dere ya. Si mga agi. Ay, gagawin tayo ko dre. Yawa si Prince selfish kayo. Bahala Ay, ko. gagi, dalam na dalagang dre sa ko. Nagtago mo ya? Oh, nalagay sa kuha. Nagtago ka? Nagtago ko. Yan, napagawas lang. Dito na ako sa atong kagian mo gina. Ay, atong gina. Ano gina? Paspasan yung mudagan oy. Dali yan ako nakatagoy. Selfish yaw, wala sabay sa tuwa. Gagi, sakuan niya una. Ingnan, alo. Dari doon sa kuha. No, pula dapat ko. Nibalik na siya kay Prince. Padulong na, kulay mo ha. Masa, uy. Naandra kay Kakali, padulong na siya sa kuha. Ay, nag-altern. Tara na. O, tara, balik. Balik sa uno. Asan Balik mo? sa agi, asa si Nana Prince. ko, Dre, agi. Balik sa uno. Tara ya. Si Prince, nadali si Prince. Oh, layo kay si Prince. Wala ka, sa Dre, gikat sa kuha. May ganyan, wala akong dilaga. Tago na lang. Nung mali, taguan ang dara. Isa Dari, lang. wala tanon niya, Dari. Ay, gikan man ta dara. Oo, man, good niyo. Tara, dire tao, padto ta dire. Wala mo na ito na-check tanan good. Nalang mo sa ano eh. Ay, abit mo. Visit na eh. Yadlo ka po na mo ang tingog ya, oy. Basta naabrihan na, humana ta dara. Tara na, dagdagan yun. Dari, oh. Nalang nga ito dira bro. Humana lagi ta dire, okay, naabrihan man nato. May taguanan Dre. Putik, may taguanan Dre. Dito ko dah. Layaw.
Pagugod. Asa siya. Dali, Prince, ayog tago, Prince. Wala ko na. Ayaw, guide. Ayun siya, ayun siya. Ayog hide, Prince, asa siya. Yawa yan, ano ya? Alaya. Ano, Hello, basbasan yung dago nag-visit. Ang Ala, dago wait lang. Wait lang. Tago na na. Prince. Ay, wala, namatay na ako. Patay guys. Yawa, gusto kasi mo dagan. Si Prince nakatago. Gusto kasi mo dagan, promise. Gani. Na,